Usa ka mahinungdanon nga lakang para sa kinaiyahan ang gipangunahan sa DNR Penro Cotabato dili pa lamang dugay. Gihimo ang orientasyon sa pagmugna og pag-establisar sa Watershed Management Council para sa Mindanao Simoy River Watershed, Cotabato Province sa Provincial Capital Amas, Kidapawan City. Ubos sa DNR Administrative Order No. 2021-41 tumong sa aktibidad nga magmugna og usa ka lig-on og formal nga konseho nga manguna sa pag-atiman, konserbasyon ug malungtarong paggamit sa natural resources sa watershed. Nga gilang usa sa upat ka critical watersheds sa tibuok Rehiyon 12. Tumong sab niini nga awhagon ang kooperasyon ug lig-on nga pasalig sa matag stakeholder sa pagtukod og usa ka organisado ug epektibo nga sistema sa pagdumala sa Mindanao Simoy River Watershed sa probinsya. Nga usa ka bililhon nga tinubdan sa tubig nga nagsilbi nga panginabuhian ug proteksyon sa libuan ka mga katawhan sa rehiyon. Mitambong sa orientasyon ang mga representante gikan sa probinsyal nga panggamhanan, mga municipal mayor sa mga LGU nga sakop sa watershed ug uban pa nga mahimong kabahin sa itukod nga konseho. Daiza Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.